Besides, kana siya nga video na inyong gitanaw na gid karon is sa una pa lang dili na gid ko ganahan mo tan-awan na kay murag gilingigan ko lainan ko mo tan-aw sa ako ang nam sa una itong kaayo murag. It's me again, JP, and welcome back to my YouTube channel. And yes, kung bago pa ka sa akong channel, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na akong i-upload. And before anything else, ako sa i-shoutout akong friend na pirmigid siya nagasubaybay gid do, nagatanaw gid sa ako ang videos. So, shout out! Hi, Fritzy Jean! Shout! Yeah. And so for today's video is, my God! Of course, kabalo naman jud mo nga naatay mga pagkaon diri karon sa atong atubangan. And yes, magmukbang ta. Mukbang, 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 bang, bang. Yeah. And of course, I would like to thank Backyard Monster Lechon Manok, the newest lechon manok here in Iligan City. And you can contact them dira kana. And para jud mas dali, akong iling ang ilang FB page sa akong description box. Ayan. Thank you so much, Backyard Monster Lechon Manok, for sponsoring this. Ayan. Pak. Kalimut. Actually, ang ilang gipadala kay spicy siya para lamig siya. Naapod tay chocolate moist cake. So this is from Rugin Ruben. And you can check her YouTube channel. And nagahimo po siya mga bisag unsa na mga pagkaon. Lamig kid siya halang. Diba? Hello, wow. Gabaan. Oh my God! Kung nakita ninyo, Mom! Mukbang! Mukbang! Ano yung mukbang? Iliganon version. Ayun. Actually, so tinud-an na yung nga chika. Ang ilang manok is naag yung signature nga taste. And of course, daghan naman dyan ang mga lechon manok dili sa Iligan City. And if ever makaingon tag, mga lechon manok, pare-pareha naman naglami. Pero guys, to tell you honestly, gid, sa akong pagtilaw gid ani na manok, no? Sa akong pagkaon-kaon diri karon, kay naagid sila yung signature nga lasa. Wala ko kabalo kung unsa nilang gipagbutang diri. Pero ito ko kayo, ma'am. Bantog di ay lami. Kaya na ay mga unsa-unsa dira. Mga unsa-unsa. May mga unsa-unsa. Wala akong mga lamas-lamas. Diba na tanglad. Ang ikatulong paa sa manok. Na-understand. And napos yung mga atsal. Actually, wala gud nila gitipid ang mga atsal-atsal, mga panglad ba diha na pangpalasa gid sa manok, no? Wow. Gihatag yun ilang best para masatisfy ang mga customer. Dami kayo. Bayot. Bayot na. And aside sa mukbang na atong buhaton karon is mag-react ta. Let's make a reaction video sa akong first ever video sa ako ang YouTube channel. And karon is naka-private na siya. Excuse me. So mag-react ta sa akong first ever video sa YouTube, year 2006. Oh my gosh! Let's start! Kajutsa! My God! Introduction pa lang. Intro pa lang gid, no? Makaingon na kag lumalabad giday ko. Gusto may ginhawa, ma'am. Kadawag mo ato. Ginawa. Okay, go next.
Wala ko ga-expect na ako yung mga ingon ato na facial expression, gid no? Kaya actually, ang edad na ko anak kay na ako sa Fabi, 2006 pa man eh. 11 years old pa ko ani day. Ano ko YouTube day? Ang gaulo-ulo gid aning kabuang ani, ang akong kuya. Iya jud kong giamong-among. My gosh. Da. Kaitom na ko diri uy. Magdili pagid uso ang mga kujista na sa una na time. And balik sa ako nakabantay mo sa balik sa aya kana na video is Ma'am, respeto ako anti-para day. Karon abot lang ko nabuhi pa ba na ng anti-para. And wala na ko kabalo kung asa na ng anti-para. Amot lang kinsa na ng anti-para, amot ako sure ng angkol. Da. Bayot, dapat pataas-taas. Oh, itaas ang camera. Mom, bayot mom. No, gabi. Kung sa kalami ang videography dira mo pud kalami ang manok. Hoy! Tagas ni mga paana-ana sa kamera. Kayo kagingig kayo. Makaingon pag natagtabi apo, no? Da! Gizoom pa, ma'am. Lamay pa zoom sa naong. Mura ko sa kaputi. Actually nga nang itong kayo ko sa una kay ganahan jud kayo ko maligo og dagat. Kay amot lang amot nga lang ganahan kay ko maligo og dagat o ganahan kay ko sige painit. Kay of course lami babata pa lami jud kay nang maligo og dagat ha. And lami jud kay magsalom-salom. And nakabantay mo is naka-uniform pa ko ana sa tambo. Actually eskwela ko sa una sa Iligan City East Central School sa ISEX or excuse me, sa tambo. Okay, next. Da! Ma'am, nakoy pahawa-hawa sa bangko, ma'am. Choreograph gihapon na, ha? Pahawa-hawa sa bangko, bayot kay? Muhigda. Higda ka. Ma'am, di ka kaingon na napahigda-higda na sa next clip. Karon, next. Bayot, nakoy pahala. Ano ba na? Dili na lang ko kaya padayon nun kay murag. Kansa. Kaunta ta. Bayot. Sama unsa kalami. And unsa sa kahumok nga manok. Dili sa gahi kay sa pagbira bitaw na ko sa bukog, mo ni day. Hindi gud siya kanang di siya char-char nga manok day. Actually, dako na dyan kong natilawan ng mga lechon manok. Kanilang gud siya bitaw, is naagad siya iyahang lasa. Unique. Okay, next. Nalalabuhan na ako. For in fairness, nami ako lipstick dira, ma'am. Pwede na kumapit ng RuPaul's Drag Race.
Besides, kana siya nga video na inyong gitan-aw na gid karon is sa una pa lang dili na gid ko ganahan mo tan-awan na kamera gilingigan ko laginan ko mo tan-aw sa ako ang naam sa una itong kaayo murag apo daw ni Punsutit. Kinsa na siya mo nag-permit ginaingon sa ako ang auntie nga apo daw ko ni Punsutit nga itong daw kaayo. Nga grabe ano tong simot ko no. Wa ko ga-expect nga. Ingon ato kahats akong video sama sa kahat ani na manok. And now is ato ng tilawan na pork ang chocolate moist. What day? And yeah, nabusog na jud kaayo kung dili na ko kaya ang isa ka manok and I think kailangan po na ko na-share sa ako ang family. I think that's it for today's vlog. And I hope na nalingaw ra mo and nabusog ra pud mo nagatanaw. And comment down below kung nalingaw ra mo and nabusog ra mo gatanaw sa ako ang pagkaon karon. And again, this is JB saying, be still and live with your dreams. Peace out. Mwah. Bye! Mukbang.